naman untaning pagbati kay abi kog mawala na ning gibati. Mura man hinuon og nagkagrabe, naglibog ko ambot na unsa nani. Dili na lang unta hunahunaon, aron dili namin gawon. Dili na pud unta ti katanawon, para di na sigeng pangitaon. Kumusta ang paglikay sa mga adlang ning labay? Nakahatag ba o kalipay, o ang kasing-kasing ug huna-huna nagsugod na gaway? Kay sa pila ra ka oras nga panag-uban, lahi nga kalipay ang nabati ning dughan. Apan kinahanglan jud pugngan kung mahimo ang ayang kalimtan, pero dili sayo nang kalimtan ka. Kay lahi imong kalipay nga dala, permina kang gipangitan ning mga mata. Kadlawon pa lang sugod sa akong pagmata, kapoy na magpakaaron inyon, kapoy na pud mamakak sa kaugalingon. Bisan niya na'y gibati, di gihapon mo angkon. Bisan gimingaw na dili mo ingon. Unsa man ang hangayan buhaton, o palayo na lang umo angkon. Unta sa pag-angkon ikaw maangkon, ubasin mo sa moti na kung di mo pansinon. Kumusta ang paglikay sa mga adlaw ning labay? Nakahatag ba o kalipay, o ang kasing-kasing ug huna-huna? Patusan paigul-huna nagsugod na gaway. Kay sa pila ra ka oras nga panag-uban, pero dili sayon